Nitong Lunes dito ko sa Manila, kagahapon lang ko naabot. Nag-attend, tambong ko sa ika-25 ka tuig anibersaryo sa ordinasyon sa pagkapari sa among kauban kanhing Parish Priest sa Birhen sa Regla o karon among Provincial Superior Father Bogie Cabrera, no? Sa mga nindot na iyang mga pagpaambit. Yesterday while we were talking and having breakfast, sa among kaubang pari ng utanahon sa man ang labing remarkable sa imong experience karon sulod sa 25 na katuig sa imong ordinasyon sa pagkapari, no? And especially on that day while you were celebrating your silver anniversary, no? Ingon niya salang ka butang nga nakapatandog niya ang comment sa iyang brother, no? Elder brother, retiree na pod, no? Ingon niya kay for how many years nibiya sa simbahang Katoliko ang iyang igsuon, unya nisulod sa lain nga grupo sa born again Christian, niya nagpabili na siya dito sa as born again Christian for how many years, bisan na sa iyang pagkapari nagihapon niyang brother magtambong, mag-attend, pero no comment lang. But on that day, last Monday, after the mass, iyang igsuon niduol kaniya, nigakosog niingon, so far the best homily that I have heard, no? Ikanimo sulod sa 25 na ka mga katuigan sa iyang pagkapari, mo pa first time nga nag-comment ang iyang brother, no? The best homily that I have ever heard, no, in my life, gikan nimo, no? Sa akong pagpamati dito sa iyang homily ni Father Bogie, no, makapatando gayod kay mo nang daghan mi, no, daghan mga pari dito nag-attend, ingon mi nga mura man ordination Father Bogs, no, ang imong 25 katuig sa imong pagkapari tingali murag hapit hitopngan sa kadaghan sa mga pari nga nagtambong, no, kuwang na lang obispo dinhi karon sa imong anniversary sa imong 25 years, no? Tingali ang uban namo na dito pod tungod kay we know, no, unsa ang iyang sinati pipila ka adlaw ang o simana o buwan ang milabay, no, dili lalim, no, kay sa na surprise ka ayumi, maayo pa man to gikan murag last visit niya dinhi sa Birhen sa Regla, then pagbalik dito sa Manila just for a regular check up, and then he was found out nga doon na siya battle against the big C, no, kining sakit nga cancer stage 3, no, munang gioperahan dayon siya and undergoing chemotherapy, no, and so on and so forth, daghan kayong mga proseso apan sa iyang pagpaambit bisan pa man sa malisod nga kahimtang from the operation to chemotherapy, no, usa lang ang iyang mabati sa kahiladman sa iyang kasing-kasing, no, sa iyang kinabuhi, no, that he was at peace, no, because matud pa ni Father Bogie, I know where my life is connected to, no, bisan pa man kung unsa kadako, unsa kabugat kining battle of my life, I know where I am connected to, no. Nahibalo ako kung asa ako connected sa akong kinabuhi, no, kaniadto
karon o sa umaabot, no? Ingon ko sa akong kaugalingon na kanindot na related sa atong pagbasa sa Ebanghelyo karon ni San Juan. Ako ang matuod nga punuan sa paras o kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako gako diha kaniya mamungag daghan, no? Kung wala ako, wala kamoy mahimo. Magkinaunsa ang dagan sa kalibutan, no? Magkinaunsa ang dagan bisan pa man sa mga tao nga nagapalibot sa atong kinabuhi, no? Bisan sa atong mga suod, no? Atong mga kadugo, mga kaparintihan o mga kahigalaan, no? Kung nasayod kita o nahibaw ang tao, kang kinsa, si kinsa ang iyang kinabuhi connected to, no? Dili gayod nato igsapayan bisan unsa pa man ang mga panghitabo, bisag unsa pa man nga mga kalisdanan, bisan unsa pa man nga mga pagsulay, there will be peace from within nga dili ikahatag sa kalibutan, dili ikahatag ni bisan kinsa, gawas lamang kung kita, no, magpabilin gayod diha kaniya, no? Sa atong pagpabilin diha kaniya, makasalig kita, makapamungag daghan, no? Mga bunga nga mulungtad, no? Mandun na po yung mga bahin tingali nga sa paghisgot sa atong Ginoo, isip punuan sa paras, adunay mga kahigayunan usab diha sa pagpulong sa mga nato, mga sanga-sanga sahay nga dili kinahanglan, no? Siya naghisgot man sab dinhi, putlo niya ang tanang sanga nga dili mamunga, pulunga niya ang tanang sanga nga mamunga, aron kini mahinlo o mamungag daghan. Nagpasabot usab mga kahigayunan diha sa atong paghashas, no? There are times nga we need also cleansing, whatever it is, outside or internal cleansing atong gikinahanglan. Pero pinaka most significant ang atong connectedness kaniya nga maura gayod ang maghatag og dakong kasiguruhan, maghatag og dako nga kalipay, kalinaw sa kinabuhi sa tao, bisan magkinaunsa pa man o unsa pa may dangatan anining kinabuhi nga bililhong gasa sa Dios alang kanato. Palihog manindog. Mga muyo sa katilingban, si Kristo ang tinubdan sa tanang kaayo gugma og ang paras nga giatiman sa Dios nga Amahan. Ato karong ipadangat kaniya nga atong mga pag-ampo og pangalyupo diha sa pagingon, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang simbahan sa kanunay magiya sa tanan ilabi na sa mga nagdumala ni ini, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang atong nasod mamahimong hapsay ug husay, ug nga ang kalinaw maghari, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga kabus makatagamtam na sa kaharuhay sa ilang pagpuyo, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga nagatiman sa mga masakiton, dili mawad-an sa kasibot sa pag-atiman, sa pag-amuma, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Tsupilo Kamumot, Obispo, Joel Sibaripari, nga mabayon na sila sa kandungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga mihalin na makasulod sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. O Dios sa mga Amahan, misalig kami sa imong bugtong anak, among manluluwas ang maayong paras. Itugot nga mahisama kami kaniya, kay siya buhi ug hari uban kanimo hangtod sa kahangturan. Amen. Amen.